guys, good morning. Gabi guys, noon me. Mo ni among palangre guys nga amo ang panan. Agamong pauna ni guys, tanbantoy. Wa may bulinaw guys, ni hitman. Mo na nangita mig tanbantoy, nakakita mi mo ni among gipaon. Kaban ko sila si Alex ani guys pagpamaon. Kaban siyang asawa. Hello guys, good morning. Mugawas ta guys, arita sa highway agi, di na ta mo agi dito sa may suba guys kay murag na baguhan. Murag na mugna akong bagtak adto guys, tabok-tabok matag buntag. Adto ta sa may suba guys. Merkado. Adto ta sa merkado guys, agi taan ng highway oh. Mani among agianan guys. Adto ta sa merkado. Apa nga, live ka? Okay. Hello. Oh. Asa mo? Bye-bye. Guys. Mulabay ta ning tulay guys, una ta makaabot sa merkado. Ani nato sa may tulay guys. Taan ako makabiyo aning tulay. Mo ni among tulay sa panangatan guys. Og mo tong subaa guys akong tabukon matag adlaw ah. Mo nang kapalain ko guys, ari ko sa merkado agi. To na gani gamong labasiro to ah. Makita na sa merkado guys. Ano mo ang merkado sa lungsod sa Valencia guys. Bagong merkado. Ano ta agi ani guys sa kilid. Gabaklay ako pa doon ani guys. Money tower. Ana ta tipa sa ana guys sa may tower. Dito sa may suba. Buntag pa ganing sa yuwa jupay mga tao ani guys, wa pay manindahay kay buntag pa man. Wa pa nangabli ang mga tao ani guys.
Nagpalain lagi ko ani guys, wa na ko muhumol-humol at tong Lolay. suba kay bugnaw sayo pa guys. Yes. Kabuntagon guys mo na nga nagbakler ko pa dong dito 5,000. Ato na to makita dito guys ang mga mananagat. So nilaktod ko ani guys. Diretso sa may suba na. Sige kayon ko na sonahan guys. Tungod ni sa tower. So niara man tower ang dapita ni tani tipas guys. Mao lagi lisod gyud kayo ang agianan. Kahughog ta ani agi kay wa may tarong nga agianan gibutang ani guys. Makita na nato sila oh. Nagamong balay guys. Alyonalim ang tulay. Di paghunas guys kay medyo lang jud ang suba oh. Lisod kayo tikangan ni guys. Hadlok kay medyo napangpang. Kaduduhaan ko ni mga tikang guys kay law mo. Namang ko imburnal ani kung ilalom guys. Mao nang maglisod kog tikang ni dapita. Kahugug ta ani guys. Samtang dayang akong binaji guys nilatas si Jedi ay oh. Diyaw ba guys oh lawom. Murag tagabugan or apit na gyud nabasa na gyud na iyang shirt ana. Daghara ba nang utana ning iruag. Pila ko ni buak. Baligya ni? Ha? Diha kami mga tukoy. Oh, nahalin. 1,500 halin man dajon dali ba? Ingon ana 2,000 pa. 1,005. Buri ko agon. Para tuloy. 5,000 man aring kan maniko. Tagbilaran. Aning kan maniko na ah. Gagmay pa ka mao jud yung mga klases iro. Wapo dali ra mahurot. Oh. Okay, barato ra man. Barato lagi mahal mo tong Mahal man na. na ganit tag 10,000. Oo. Barato ra na. Aduna na si manindot nga orchids guys at nakita wild orchids. Bisag namin sa bye-bye guys pero na ay mga wild orchids oh. Dami na mga wala. Oh. Tagsa na ni makita ron. Uy. Bigya gud na ko nana. Ang ingnan tong ang amiga. Oh, ang ingnan tong amiga na mopalit ba barato ra. Dali na lagi mahalin. Oh. Kuan man una. Lima ka. Diha na po yung Barato ra po tong iyang mga iro guys no. 1.5. Uy, ginuwahalo man itong mga iro. Galing guys, kaya dyan mo na may bakante. Ang anak na po ato ko nung may baligya. Barato ra ba ito kaadyo yung iro, no? So sa una kay tag 5,000. 5,000 ang iro. Pastilan. Napanganay 12. Kwarta po ning mamuhi tag iro no og ato lamang alimahon.
Wa pa dihag among lab asiro. Ang naana de guys. Kuyawan ako, uy. Swerte man. Swerte yan. Lambana. Lambana. Swerte. Paldo. Paldo si amigo. Panako imong gidalan? Ah, dili de. I remember, darling. Sama ni uli na ni aw engine ni pen nga panagat. Ah, murag nakataktak man niyo kay nagkabuling-bulingan. Yan murag aw kanang diari da dinhi ma. Ah. Ang bana day duha ka buok. Pag kilo kapin. Panag po. Ditibot, pagkikadado, may larangon. Dami larangon eh, kitambok po isa. Unsa nang larangon? Larangon, kaya mo sinigang ba? Ah, sinigang. Kanang tunuan. Diwalay, pero tunuan. Katuwa, ginataan, lahat. Larang. Sambag man ito, sambag. Kinabuhi. Wow. Ambak bau buga mul andu banak. Dagdaghan pa no. Ya. 4. Sama no. Saalan. Panaluha? Dua kan tuwas ng kilo. Kagado, puro. Bugkat pa rin tuwas anak ko nun. Kagado. Is 1/4.
Sobra pa. 24. 24 ah. Kaya medyo na. Kung sa may huwaton pa ninyo? Ganyan. Junior Valentin? Oh, ito ade. Pasakya ko, Bert. Ade ko. Sakay ko, Bert. Kay last trot mo na ba? May pasak yan sa kabira. Kabira ko nulit. Ha? May pasak yan sa Hmm. kabira. Dali na kay. Oh. Maayo po jud mo latay kan. Mana mah? Tukos lang tiguan. Ano pa sa mag-isip? Ano pa sa mag-isip? Ha? Murag apikin ay gara-gara. Lahi nas bata pa. Apikin na gara-gara ay tuhod at tiguan. Apikin na gara-gara ay Pasensya na mo guys. Tugma ra pilingaw na ko karong adlaw. Og ako mo yun guys. Bye-bye.